Bakira, di man tayo, tabian pa'y number one, way silingan. Mo ka, wa kay laing buhat. Bitaw, Pads. Mo ka, Lingaw sa kinikantahon, kadaghan Pads, kay... kanta. Kana pag yung mga inana, yung mga awiton. Bitaw, Pads. Lingaw kinikantahon kay... Mamuni awit ni Maxurban kaniadto. Mao na mga bahay, nagsigi na lang pang libak. Wa na laing mga buhat. Tungod kay sigig pamantay sa mga silingan. Kusog kayong muhukom, no? Mo reject sa mga tao. Mao kanang nahitabo kang Hesus nga ilang gi-reject si Kristo. Tungod kay nakailaman sila niya kung unsay kagikan ni Kristo, kung kinsa ang iyang mga ginikanan. Usa lamang siya ka anak sa karpentero. Ug ningon sila, asa man na niya kuha ang iyang kahibalo? Nga amo man ang silingan. Di mi mutuwa na niya. Siya moingon nga siya ang nakamaos tanan. Siya ang Ginoo. No way. Di ba? Mao na mga igsuon. Sagad mao kana ang mahitabo. Labi na naatay mga bagong silingan nang abot nga gikan sa abroad or whatever or gikan ba ka sa laing nasod. No? Moingon dayon kita, tawa. Tanawa di naman agad. Nabag-o na ang kinaiya. Nausab na. Busa mga bay, kung aduna kitay mga kaigsuunan, sa atong tan-aw nga, no, murag ordinaryo ra kaayo, no, murag makaingon patang way gamit sa katilingban. Mga igsuon, we cannot judge that person. Kay wala ta kasayod kung unsay unod siyang kasing-kasing. Wala ta kasayod nga mas maayo pa siya relasyon diha sa Ginoo. Kuidaw mga igsuon. Busa magbantay kita. We must not judge and we must not reject our brother and sisters in our midst. Instead, we must listen, we must care for them and respect them, because if they are ordinary people in our eyes, but they are special in the eyes of God. Please don't forget to subscribe to our new channel, Eyes of Bingay 2.0, so that you will be updated in our upcoming videos. Hangtod sa sunod mga bay, ug ang Dios panalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Mahal, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.